sa akong squishy ay. Wow, nandito sa design sa akong squishy. Magdula na day ko, ane, bye. Nandito din sa akong mga squishy. Nandito ang design, ane, uy, style man. Ang isa mo yan, itlog. Dito sa kamot ani ay. Ow! Uy, nagumsa man na sa adadira, aha? Uy, lagi kayo na siya. Unsa din niyang gidula-dulaan, ha? Ada nagunsa ka dira daw unsa na imong gidula? Kaya tagnaa. Kuisi man na bay. Asa ka gikan anak dang gipalit na. Gipalit ni mama. Adto man gud may bewak kanin ha. Karag palit anak dang nindot bayo kay na imong squishy. Sa bewak kani. Ako ana nang isa dang video bitaw na kabuok. Dili, Deko. Ayahay ka, ayo ka. Ang palit, Deko, imuha. Nadang gitagaan, bito kag pagkaon gahapon. Gitagaan, lagi ko nimo. Pero, gibalaan man ako to. Sige na, godang. Ulit kayo ka ba? Ay, pagbuot ako man yung dulaan. Oh, nindot kaya akong squishy, oh. Nindot kayo kumot-kumoton. Wala ka, ane. Orange pa dyan ang kulong. Nindot kaya akong squishy, oh. Wala ka, ane. Hindi ko pahulog ang squishy, ha. Bantay lang na squishy niya mo karoon. Gutad yung nada, di lang porong sa squishy. Bantay lang yun sa squishy. Hindi na ako napagkuha ka. Hindi ning awayan sa ada, kusgan bitaw ko. Ops, asa man ka? Ano naman ka diya? Mulit na ko ba? Uy, mag-uli. Ang binay mo sa ka-squishy ba? Dili, gani ko na! Ano pa naman ha?